Hi guys, good evening. Magbahin ta ani ang pagkaon sa tuang mga dugis guys. Ato na siyang i-prepare daan iputos-putos nato kay manglaag na tahapit guys. Excited na ko. Unya ato ni siyang iandam kay para ang mahibilin din nga magpakaon sa tuang mga dugis. Di na maglibog ug unsang pilay gidaghanon ang iyahang ipakaon kada adlaw. So kani para kang yumi ug kang oli. Kani mao yato ang unang puston unya. Kani siya kay chicken flavor man ni ilahang food. Ganina dito kog merkado nakapalit ko og beef nga flavor. Pang papi gihapon ni siya. Di na gud na papi si yumi guys pero atuan lang gihapong pakanuon o para papi kay para di mapudpud ang ngipon kay gagmay kay ngipon. Muluan na ni Yumi nga nung gagmay na sa ngipon dagko pag ngipon si uli niya. So ato ang sagulon ning beef ug ang chicken. So kani guys mao ni siya ang beef flavor niya. Ilahan man ning chicken kani kay hayag-hayag ang color basta chicken. So ang atong buhaton i-mix nato ning duha. Isud nato dinhi sa kuan. Isud nato dinhi og plastic. Nga di man kay nahingaon si Yumi og dog food. Atong daghan-daghanon ang kang oli. So ang ato ang iputos ani balik usa ka kan-ana nila. Ano mura po ko ani manindaw. Dog food guys kay magputos-putos badaan murag kanang manindaw bagsugdaan nga magsigit putos-putos. So ingon ani na lang nato ni siya. Ingon ani kadaghan na guys Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three, fiddly-dee. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bear sat by the clock. The clock struck four, he ran out the door. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Ato man gud ni siyang giputos-putos daan guys kay ang mupakaon madaghanan unya niya hatag ang ato ang mga gagmay nga mga dugis. Ang tigpakaon ko ani kay ako may tigpakaon unya ang mahibilin diri sa bay kay dili man familiar og unsang gidaghanuna kay ako man lagi tigpakaon ani nila. Una nga ato ang butangan daan aning putos-putos. Para inigpakaon niya, usa ka putos ani, usa ka kan-anan diretso na. Kay kuyaw pud baya guys og malabian bag pakaon ng mga itoy. Kay mubutirik ng tiyan. Nyagdi unya ka ginhawa kay masubra ang kaon. Mao nay problema. Mao na nga kita na lay mo control kay aron dili masubraan og kaon ang mga gagmay. Ang para nasag sa mga dagko ang ato ang giputos guys.
gamay ra man ning kaning para adult nga dog food. Ato na lang sa gulan aring para puppies kay aron mo daghan. Ubay-ubay gyud tag pusto na ani guys kay daghan man sad 5 baya kabuok ato ang mga dugis. Human na to pamutos aning mga dug para sa ato ang mga dugis guys. Ato na pong isunod o putos ang kamiming. No, kay naamay ato ang mingming diri usa ka buok. Pila na to na malit man sa tag cat food ganin ha. Kana kay kung naputos guys oh. Nahumana ang kang yumi o kang uli. Ang dagko na sad mo ay ato ang kuan putos. Tanawa ang food ni Miming guys oh. Star siya. Oo. Star siya unya nigpis. Lami ba kaha ni siya sa gula gatas guys no unya ato ang kanon ba? Tuna. Ha? Tuna flavor ko rin. Tuna flavor ni. Mura bitaw katong cereal guys ba nga katong mga pareha ng mga Coco Crunch ingon ana unya isagol sa milk ba unya i-breakfast na to. Lami ba pud kaha ni siya unsa kahay lami ani no ato kaning testingan. Mahimot ang iring ani. Nindot bitaw siya oh. Kuan siya kanang star nga nigpis. Nya crunchy kay siya kuan nga naon buakon ba siya o crunchy kaayo. Tuna flavor da kuno ni siya. So ato akong pustan si Miming. Daghan na siya mahurot bay. Oh, ngani. Usa ka kananan. Murag tulo. Awan na po do. Si Kuya Amay mangguti pakaon sa Miming guys mo nang di ko ka-estimate sa mga sa kang Miming. Murag ngani siguro no. Daghan naman eh. Kaya ni. Mahuman na tagputos ani tanan guys. Atuan na sad ni siyang putos-putuson nga iusa na to tanan nga kanang kang yume, sampol kang yume ato ang sulod tanan sa usa ka plastic ang kang yume. Nga ang kang oli. Moy atong isunod, moy sunod na tong buhaton karon.
na guys oh. Kang Yumi. Kang Yumi ni nga plastic guys. Ato ang isod ang Kang Yumi. Yumi. Dayon Kang Oli. Kang Oli nga plastic guys. Oh, aw. Wala di ay dog food ipakaon nila. So kang Oli ni guys, unya isunod nato kang Lucas. Katong ato ang dako nga iro ba, katong aspin nato nga dugi. Kang Lucas kani o. Nya kay dako-dako man siya, daghan gud iya ha usa ka putos kani o. So kang Lucas. Then kang Marco. Kang Marco. Then kang Creamy. Kang Creamy. O kang Miming, last but not the least, kang Miming. Di kalimtan si Miming. Kay aron di mapas mo si Miming. Okay, manatag bahin-bahin sa tuang dog food guys. Kung ani kaputos tanan 2, 4, 6. Unom ni kaputos tanan kay ikaunom man si Miming.